Hello mga amiga! Maguha ming batod! Akong kauban ang Cinderella sa mungabong. 2,000 years later. Ali, magkinilaw ta. Kanang lutuon man ako. Gamahan man ang lamas. At siyempre, masustansya dyan ang hilaw o fresh. Oh my God! Ang akong tumong na makakaon ko, ani, para ma-encourage ang tanan na eri na lang sa batod ang atong kaunon kay makalibre na tayo sa sudan, oy! Oh, careful lang ta sa pagkaon, ha? Kay kini ba yung baton o mukabaos? Makabaos ba yan din na? Makauna siya di mo paak na to.